Mga igsoon niya na kita sa balaang mga adlaw, pinaot nga padayon nato nga ihalad kini diha sa ato ang pagsusi sa tagsa nato to galingon ug pagdasig sa mga miyembro sa atong pamilya ug diha sa ato ang mga kaubanan sa pundok banay sa ato ang basic ecclesial community. Makaigsunan diha sa ato ebanghelyo kung naghisgot may tungod sa pahumot nga gibubo ni Maria diha sa mga tiil ni Hesus. Kining maong paghumot gigamit sa mga Hudiyo sa pagdihog sa bag-ong namatay nga tawo. Siguro gikuha ni Maria ang pahumot gikan sa tindahan sa iyang pamilya nga ilang gibahandi. Nganong naghimo man siya niining masakripisyuhong lihok? Tungod kay si Maria, Marta ug Lazaro mausab ang usa sa mga suod nga higala ni Hesus. Sila puno sa pagpasalamat sa pagbanhaw niya kang Lazaro gikan sa iyahang pagkamatay. Natimuan ba ni Maria nga duol na ang kamatayon ni Hesus? Kita nahibalo nga si Maria nakapili sa maayong dapit ug naglingkod sa tiilan ni Hesus sa panahon nga anaa si Hesus aron iyahang ma-absorb ang iyang kaalam ug gugma. Kung doon na may tao nga anaa nining paglantaw, mao kini siya ang babae nga abli kanunay ang iyang kasing-kasing sa iyahang Ginoo. Magigsuon sa panahon nga hilumo nato ang atong mga kasing-kasing ug maminaw kang Hesus nga kanunay gihimo ni Maria diha sa iyang tiilan, ang gasa sa Espiritu Santo magbag-o sa atong mga unahuna ug mga kasing-kasing. Unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mangayo kita sa grasya sa Ginoo, gaablihan ang atong mga mata ngadto sa mga paagi nga kinahanglan ihatag ang atong kaugalingon, ang atong panahon, o ang atong bahandi. Hinaot unta. May palihog